Na latos pa kayo. Reta diri mga idol, ngita tag mga mapasakay na torong gabi una. Naot nga naatay mapasakay ron kay at least makatabang ta. Ring oras at ni sa Robinson daghan ko makit-an diri nga magsigatang. Wala labi na naro wala kay kuan sakyanan. Ani. Kani usay kani gabi kani. Doon ka uli, boss? Doon ka uli? Uli din? Piyot. Ha? Piyot Pardo? Sakay na lang. Sakay na. Uy, kwarto usay. Ha? Uy, kwarto. Ito nakaka-content ko rin, nag-vlog ko rin eh. Free race ba? Kaya picture rin lang, last lang ako din, napadapin lang kami. Wala yung cellphone usay. Sige, ka na lang. Sakay na lang. Ano, kakiyot naman ka? Oo. Sige. Sige. Okay na? Oo. Sige. Nakatrabaho nila, boss? Robinson? Galeria? Oo. Yeah. Paglas, naman sa kuya nasakay na paglas? Dili ka manaog? Asa na ka dapit nyo deh? Rita Julis. Sud lang to? Ha? Sud lang. Sud mo? Wala na problema dere? Yawan ta? Mana brad? Dapit, bos. Tentornya kan? Ha? Okay, Andre? Anto naman mo, doon naman ito mo. Sige. Meron niya ako na. Salamat. Tawa lang. Asa ba ni? Kan? Turok Botoy. Turok Botoy TV. Baru na ko yung serious boss. Sige. Selamat ya bos. Ha? Ikaw Sige. na nga. Ha? Ako may karon di walo. Sige. Ano boss? Sige. Na nahatod mga idol. Indot ning lugaraha dito daghan kay tao daw. Daghan kay tao diri lugaraha ba. Sadya kayo niyan na indot kini yung istaran diri kay malingaw di ka perminti. Ay salamat kay sa pagsuportan niyo mga idol inaut na like and share lang jud mo. At least daghan pa ta kay tag matabangan pohon. Salamat sa pagsuporta mga idol. Salamat kayo. Salamat.